gitugot ba sa atong simbahan kung magrosaryo ang unang misteryo sa Birhen, unya ang ikaduha misteryo ang rosaryo sa Dios nung kaluoy? Salamat sa imong tubag. Si Lisa Pila ni sa Tisa, God bless. Murag unsa ni murag girambol ni sister kay matud pa magrosaryo ang unang misteryo sa Birhen, unya ikaduha misteryo sa rosaryo sa Dios nung kaluoy. Kining kuan kini ang bueno kini kong rosaryo kuan man ni naay devotion man no, private devotion man kini kuan ay unya na puntay gitawag nato og tamdanan no. So ato lang kuanan ang tamdanan nato nga kining santos nga rosaryo ug unsay ato ang kuan karon kini ni ang karong adlaw kuan man ron Miyerkules. So the glorious mystery no. So dili na to irambol-rambol kay mao naman ato no. Otherwise murag maglibog nya dili po na maoy gi kuan sa atong simbahan. Ang atong Santo Papa si Pope John Paul II nagdugang man to og light mystery no. So gitugot sa simbahan, gitugot sa Ginoo dito sa langit. Nya kanang ingunana nga imurag irambol-rambol, murag wa na nagkuan pud ang simbahan niya na no. Wa pud mag-awhag niya na. Although di lang ta ingon og sala na imo nang gihimo kay lagi ato imbutang devotion man pwede ra no, pero wa lang giawhag ka na sa simbahan kay lagi atong tamdan nga naa may tamdanan ang atong simbahan may tungod sa Santos nga Rosaryo, sister no. Okay, so salamat kayo. Pero naiuban no, naiuban nakadungog po ko ana nga ilang himuon, pero adto na sa petisyon no. Adto na sa petisyon imong ilitok ang katong joyful mystery or glorious mystery nga kuan unya murag ipetisyon na nimo kanang imong gihisgutan giingon nimo diha ra pod sa Santos nga Rosaryo. Okay, salamat kayo igsuon no.